Mateo Kapitulo 14. Ang pagkamatay ni Juan nga Bautista. Niadtong panahona, si Herodes nga gobernador nakadungog sa kabantog ni Jesus. 2. Og siya miingon sa iyang mga sulugoon, kini mao si Juan nga Bautista, gibanhaw gikan sa mga patay. Og mao kanay hinungdan ngano nga kining mga gahuma maabtik diha sa sulod niya. 3. Kay si Herodes ugod man mauman ang nagpadakop kang Juan, ug iyang gipagapos siya ug gipabanlod sa bilangguan tungod kang Herodias, nga asawa ni Felipe nga igsuon niya ni Herodes. 4. Kay si Juan nakaingon man ugod kaniya, dili uyon sa balaod ang paghupot mo kaniya. 5. Ug buot unta niyang patyon siya, apan nahadlok siya sa katawhan kay si Juan ila mang giila nga propeta. 6. Apan sa pag-abot sa adlaw nga sumad sa natawhan ni Herodes, ang babaeng anak ni Herodias misayaw sa atubangan sa mga dinapit ug nakapahimuot kang Herodes. 7. Nga tungod ni ana misamad siya uban sa panumpa nga iyang ihatag kaniya ang bisan unsang butang nga pangayoon niya. 8. Ug ang dalaga tinudloan sa iyang inahan miingon, ihatag kanako dinhi sulod sa bandiha ang ulo ni Juan nga Bautista. 9. Og nasubo ang hari, apan tungod sa iyang mga panumpa ug sa iyang mga dinapit, nagsugo siya nga ipahatag kini. 10. Ug iyang gipaadtuan ug gipagpunggutan si Juan sulod sa bilangguan. 11. Ug ang ulo niya gihatod sinulod sa bandiha o gihatag ngadto sa dalaga, ug kini iyang gidala ngadto sa iyang inahan. 12. Ug miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gikuha ang iyang lawas ug gilubong, ug nangadto sila ug ilang gisuginlan kini kang Jesus. Gipakaon ang 5,000. 13. Ug sa pagkadungog niini ni Jesus, siya mipahilit gikan didto sakay sa usa ka sakayan paingon sa usa ka dapit nga awaaw aron sa pag-inusara. Apan sa nabatian kini sa mga panon sa katawhan, giapas siya nila nga nanaglakaw gikan sa kalungsuran. 14. Ug sa pagtakas ni Jesus sa mamala, nakita niya ang usa ka dakong pundok sa mga tawo, ug siya naluoy kanila, ug iyang giayo ang ilang mga masakiton. 15. Ug sa pagkahaponon na, miduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon, awaaw kining dapita dinhi,
ug tapos na ang adlaw, palakta na ang mga panon sa katawhan, aron mangadto sila sa mga balangay, ug mamalit silag ilang kanunon. Ug mamalit silag ilang makaon. 16. Apan si Jesus miingon kanila, dili kinahanglan manglakaw sila, kamoy maghatag kanilag makaon. 17. Ug sila mitubag kaniya, adunay lamang kitay 5 ka tinapay ug 2 ka isda. 18. Ug siya miingon, dad-a nganhi kanako. 19. Ug ang mga panon sa katawhan iyang gisugo sa pagpanglingkod ug sa mga pagpanglingkod sa mga balili. Ug sa nagkupot siya sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda, miyahat siya sa langit ug nagpasalamat. Ug unya iyang gipikas-pikas ang mga tinapay ug gihatag niya kini ngadto sa mga tinun-an. Ug ang mga tinun-an na maoy nang hatag niini ngadto sa mga panon sa katawhan. 20. Ug nangaon silang tanan ug nangabusog. Ug ilang gihipos ang nahabilin nga mga tipik nga napulog 2 ka bukag. 21. Ug ang nangaon may mga 5,000 ka mga lalaki gawas sa mga babae ug mga bata. Si Jesus nagalakaw sa ibabaw sa tubig sa lanaw. 22. Ug ang mga tinun-an gipasakay ni Jesus sa sakayan ug iyang gipauna sila sa pag-adto sa pikas nga baybayon samtang nagpauli pa siya sa mga panon sa katawhan. 23. Ug sa napauli na niya ang mga panon sa katawhan, sa kabungturan mitunga siya nga nag-inusara aron sa pag-ampo. Ug sa pagkasawumsom na, siya maorang usa didto. 24. Apan niadtong tungora ang sakayan kapid-an na kadupa halayo sa mamala. Gihampak-hampak sa mga balod kay sungsungon man ang hangin. 25. Ug sa ikaupat nga hugna sa bantay sa kagabion, kanila miadto siya nga naglakaw sa ibabaw sa tubig sa lanaw. 26. Apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw sa ibabaw sa tubig, ang mga tinun-an nangalisang ug nanag-ingon, naay abat, ug nanyagit sila sa kalisang. 27. Apan diha-diha kanila misulti siya nga nanag-ingon, salig kamo, ako kini, ayaw kamo kalisang. 28. Ug kaniya mitubag si Pedro nga nanag-ingon, Ginoo, kun ikaw man ugaling, paanha ako diha kanimo sa ibabaw sa tubig. 29. Ug siya miingon kaniya, umari ka. Busa si Pedro mikawas sa sakayan ug milakaw sa ibabaw sa tubig ug miadto kang Jesus. 30. Apan sa pagkakita niya sa hangin, siya nahadlok ug sa nagkatidlom siya,
misinggit nga nanag-ingon, Ginoo, luwasa ako. 31. Diha-diha gituyhad ni Jesus ang iyang kamot ug iyang gikuptan siya ug miingon kaniya, O, taong jutayng pagtuo, nganong nagduha-duha ka man? 32. Ug sa nakasakay na sila sa sakayan, ang hangin milurang. 33. Ug sila nga didto sa sakayan misimba kaniya ug miingon, sapagkat tinuod ikaw mao ang anak sa Dios. Giayon ni Jesus ang mga masakiton sa Genezaret. 34. Ug sa nakatabok na sila, midunggo sila sa Genezaret. 35. Ug sa hing-ilhan siya sa mga tao ni adtong dapita, nagpalibot sila balita ni adtong tibuok yuta ug ilang gipanagdala ngadto kaniya ang tanang mga masakiton. 36. Ug nagpakiluoy sila kaniya nga pahikapon lamang unta sila sa burya sa iyang kupo ug nangaayo ang tanang nakahikap niini.